Gitumbok nga level 3 drug poster nasikop sa kapulisan atol sa bypass operation. Gihulagway nga drug den sa sitio Mangga, Punta Prinsesa ning Dakbayan, Sugbo kagahapon sabon. Ang suspek mahadlok na mugawas kay bisan matud pa ipatipi kuno siyang Osmeña og ni Presidente Duterte. Anang report ni Alan Domingo. Ngayon halok mo kang Duterte. Ha? Kay? Matyon. Kinina ang ikaduhang higayon nga nabalhog sa bilangguan ang 21 anyos nga si John Rich Labrador. Nakagawa siya kaniadto human makapiyansa sa kasong adunay gihapoy kalamigitan sa illegal nga drugas. Apan ni higayon nagibati sa suspek nga mas luwas siya sulod sa bilangguan. Nahadlok siya sa posibleng mahitabo kaniya kung makagawas nunod sa patakaran nga gipatuman karon ni Mayor-elect Tomas Osmeña ug labaw na sa umaabot Pangulo sa Nasod Rodrigo Duterte. Nakuhaan si Labrador og 30 ka pakiti sa giduang shabu atol sa bypass operation sa mga sakop sa Punta Prinsesa Police Station. Unsa ning duha? Butang. Ha? Butang. Unsang butang? Jabo ba? Okay. Kaning shabu ikay nang baligya. Ikay nang baligya? Lakip sa nakuha ang tulog ka mga kahimanan sa illegal nga sugal nga naglakip sa video karera ug moli-moli machines. Gisurveillance na mo siya for almost 1 week of surveillance, no? Niya mo dispose siya og 200 grams per week. Alan Domingo, Balitang Bisdak.